Labi ng regards nimo. Kinsa man? Si Mark. Mark? Katong taga Pikas Barrio? Oo, te. Ingon ganito siya, mamisita ko na siya nimo. Ha? Te, naa si Mark sa gawas. Nagunsa man siya dinhi? Mamisita lagi siya nimo. Adtoa sa ko. Salamat, Rosa, nga niatubang na ka nako. Unsa ni imong tuyo nako, Mark? Naibaw ng pingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw ngadto sa usa ka daga. Oh. Di na ako magpaligoy-ligoy, Rosa. Kinahan kay ko nimo. I love you. Mark, May chance ka ko nimo. Pwede hatagan sa ko nimong higayon sa paghuna-huna, Mark. Oh. Nakalitan ko inita. Okay ra, Rose. Wa man sa ko magdali. Makapaabot ako hangtod kanus-a ka maluoy nako. Salamat, Mark. Rose, taod-taod ng gid nga nanguyab nimo. Wa pa gid ka maluoy nako. Puan, Mark. Seryoso ka sa imong pagpanguyab nako? Di tingali ko mag-usik og oras, Rose. Uy, kung binuang na ning ako ana nimo. Love ti ka, Rose. Maong maluoy taong ka nako. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Oo, Mark. Ako na kang gisugot. Salamat, Rose. Basta kay ayaw lang kong pinuangi, ha? Ah, oo, Rose. Isa na ako nimo. Mao ding lipay kito si Mark nga ni Pauli. Kay imo naman din siya gisugot, te. Oo, day. Kinaluoy naman ko niya, uy. Okay naman sad nga magauya mo ni Mark, te. Buotan man na siya. Dali aras panahon, Rose, ha? Walang ibaw, eh. Unom-nom dita kabuan. Maog yun. Dali ra gid kaayo. Rose, magminyo na ta. Ha? Minyo gyud? Oo. Gusto unta ko nga magminyo na ta. Mark, sorry kaayo ha, pero wa pa gid sa kung una-una ang minyo. Ayaw na gud pagdali gud, mga bata pa bitaw ta. Pila naman ron kasi manang ha. Wa na magpakita si Mark nako. Unsa man kinahitabo niya? Musorry ko rin sa Pikas Barrio, te. Akong susihon ko, nahain si Mark. Ah, sige day. Naibuong mangug ko nganong wa na siya pagkita dinhi sa ato. Te, na ako ibalita nimo. Unsa man na, day? Mao day nga wa na magpakita si Mark nimo. Kay naa naman siya laing uyab nga iyang gipamisitahan. Unsa? Karon na, oy. Mahimo ba, Mark? Ayaw na lang kong paglibot. Kinahibaw ko nga may laing kang uyab. Oh. Angko na lang, Mark. Sorry, Rose. Oo. Ilain akong uyab. Mark, anong iba gibuhat na ko? Ha? Sa iluan ko, Rose. Sabi pa na kong love ko di mo. Ganun ako yung makaglain. Kunin ako tuyo, Rose. Sadyang kita mi sa kong crush sa una. Kasi nabot mo eh. Mau, sorry kayo. Wala ko magkinahanglan na imo. Sorry, Mark. Baka kun man day ka. Kalimti ko kay kalimtan ta sad ka. Sakto na, te. Ayaw na paghilak. Gisakitan lang ko sa kibuhat ni Mark na ako, day. Paingon-ingon pa siya nga love ko niya, pero nagita na nagyapon siya lain. Kalimti na lang to si Mark, eh, uy. Makakita na lagi kag lalaki nga para gyud nimo. Uy, di amay ni friend request na ako. Ben ang pangan. Bahala ni siya eh. Si Ben, te? Nakaila di ka tong Ben? O, te. Amigo man na sa kong uyab. Oh, mao ba? I-accept lang good, te. Lingawi lang good. Aron ba, makalimot ka ni Mark. Salamat sa pag-accept nimo nako ha, Rose. Maayo gani kay ningon ang akong manghod nga amigo ko no kasi ang uyab. Mao nga gi-accept na lang di ka. Salamat kay kayo. Rose, pwede ko masuri diya sa inyo? Oh, pwede man. Lipayan ako eh. Sa unsa? Nga nakita ka na ako sa personal. Guwapa man day ka. Hmm? Atik ay. Tinuod bitaw? Guwapa kay ka, Rose. Nito ta ka ano kung magkauyab ta. Ben, Bitaw eh. May nahibawan man kong hituon nimo. Ang unsa man? Nga nangitaglain ang imong uyab. Oh. Mao lagi pero da ako na tong gikalimtan oy. Maayo hinuon. Unsaon? Parehas ra man mong tanang mga lalaki gud. Kusog kay mo mapasakit ang mga babae. Uy, di biya tanan ha. Di ko pareha sa uban no. Ben, Kung natagan lang ko nimo gigayon nga higugmaon ka, Rose, ako ipasalig nimo. Nga lahi gyud ko sa uban. Ben, sorry ha. Pero di apa ang kasakit sa akong dughan. Dili na ako gustong masakitan pag-usap. Okay ra, Rose. Makapaabot ko hangtod mo abli na pagbalik nimong kasing-kasing. Te, hapit naman na kada adlaw manhi si Ben sa ato, uy. Wa pa gid ka maluoy niya, te. Ambot dahi, uy. Nawad naman kong pagsalig sa mga lalaki. Ayaw pag-ingon anak, te, uy. Isa ako ra bang tan-aw. Lahi na si Ben. Seryoso siya nimo. Day, Ito ba karon wa gyapon ka maluoy nako, Rose? Ben, Mahal ti ka, Rose. Di sa tagi ko gigayon nga ako ipabati nimo kung unsay guma. Ang tinuod. Naluoy naman ko nimo, Ben. Kinakita sa nako nga seryoso kasi mong tinguha diri nako. Mao nga, ako na kang gisugot. Salamat kay Rose. Basta kay ayaw lang kong pinuangi ha. Ayaw ko pasakiti pareha sa gibuhat sa akong uyab sa una. Makalaom ka, Rose. Nga mahalon og pagdaot ka. I love you. I love you too, Ben. Wa ko magmahay nga akong gisugot si Ben. Kay pinangga man kayo ko niya. Sa pagkakaron, padayon pang lig-on ang among relasyon. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mao kini mga higalang kaagi ni Rose nga taga Negros Oriental uban sa awit nga iyang gipangayo. Awit nga nag-ulahan nang dumating.